The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let's note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. If my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn away from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. We have to prepare ourselves before we can continue our Bible study. Kay ang mga sala nga ito panggi tipig-tipigan sa atong kalag, kana maoy makahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang mando sa Dios nga ato kanang hinganlan, ato kanang isugid o gatong ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan. Diya sa 1 John 1:9 nagaingon sa in English kini, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Uga lang nimo higala kung wala ka pa makadawat sa kaluwasan. Gidasig ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, sa paghimo
sa labing madungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Busa, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So human na to, buhata kini, atong andamon tong kaugalingon, pinagi sa hilong nga pagampo. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala na usab kanamo ning dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa mayong panglawas nga imong gihatag kanamo. Askil pa kami o lanti pa nga mo pang una-una kining tanan gubikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos ni ining tanan o Dios. Ubani kami sa among pagtuon sa mong pulong, pinagi ni nga among Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga higala, mga kaigsuonan diyan ni Kristo. Welcome na sa atong Bible study through the YouTube. Okay? O niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og grace. Sabi ni Saya, Grasya. Okay? O nasayo na kita kung sa buta-sabot sa Grasya. I hope na sil-sil na ginanimo. Ang Grasya, buhat o lihok sa Dios alang kanato. O kita igo lang mudawat. Okay? Grasya. Okay, so padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Nagahisugat kita nga ang mga magtutuo, kita, ang mga magtutuo, gikinahanglan nga anaa kita'y ingnon tab makadasig kanato. We need motivations. O part of this motivation, bahin niini nga pagdasig kanato, mao ang Diyos nun nga pagpanton. Divine discipline. Bahin kini, that is part of the motivation. By the way, laws of eternal rewards, wa ni magpasabot nga laws of eternal life. Ato naman ang gisigutan last time. So kana wa magpasabot na nga mawagtang ang imong kaluwasan tungod kay nawagtang ang imong panulundon. Dili. Now, okay, kagahapon naghisgot po tayo mahitungod din bahin sa pagtuon sa pulong sa Dios. There are two kinds of studying the Bible. Numdong ka pa ba? Ang una nini, mao ang pagtuon sa Biblia. Pinagi sa pagpahimutang sa mga giingon ta nga mga preconceived notions sa relihiyon. Apil na nini mga tradisyon, mga prinsipyo. Dili ni mao nga paagi sa pagtuon sa Biblia. Kay kung maghisgon ta gani kag mga preconceived notions, kana bang imong naandan nga mo'y sa pagkatao gini mo hangtod nagkadako ka, mo imo kitang baruganan. So mo na ang tanan nga imong nasud sa imong pangunahuna, sa imong galamhan, sa imong kalag, mo na ang mga preconceived notions. Okay? O hisgutan po ang mga tradisyon, mga prinsipyo, ilang mga ritual, unsa dili na mao nga paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ikaduha nga matang sa pagtuon sa pulong sa Dios is studying the Bible pinaagi sa Dios Espiritu Santo nga ministry, teaching ministry. Kining atong Bible study tuod
This is under God, the Holy Spirit's teaching ministry. Kaya kung wala ang Espiritu Santo, magalihok nining atong Bible study, pinagi sa YouTube, why kapuslanan? Kasabot ka. We have to study the Bible, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Otherwise, it's just mahug lang yun na why pause? Kasabot ka. Muna, kini lamang. This is the only legitimate way to study God's Word. Okay. Ito mamputa gahapon may tungod sa pagkabanhaw sa mga magtutuo. Kita banhawon man, okay? Diya si Piso 3, 1-11, naghisgot ka na diya resurrection body of believers. Na ay mga aking atong lawas, pagailisan. This is going to be changed from corruptible to incorruptible. Okay? Ang matag magtotoo, paminaw nini, ang matag magtotoo, every believer, ana ay angay nga panahon, has equal time to avail nga makapahimo siya ni ining equal privileges and equal opportunities. See? Gihatagan kita sa Dios. Ang matang magtotoo, gihatagan ni ining o gihatagan og equal time, pantay-pantay nga kahigayunan nga makapahimos ni ining angay-angay nga mga pribilehiyo ug angay-angay usab nga mga oportunidad. Kasabot ka. Now, ang eternal heritage o inuntaganti alang sa kanang mananaog nga magtotoo, winner believer, kini ipang apod-apod na kini didto sa Bema Seat, Judgment Seat of Christ. Immediately yun, human yun sa pagsakgaw sa simbahan. Immediately after the rapture of the church. Okay? So, ang eternal heritage, mga ganti alang sa tanan nga mga winner believers, tanan mga mananaog nga mga magtotoo, dito na ipangapod-apod. This will be distributed at the Bema Seat, Judgment Seat of Christ. Actually, dili na judgment, ha? Kana, gitawag na, ang laingan ni ining Judgment Seat of Christ is, unsa? Gitawag ni o evaluation time. Panahon sa pagtasal. Nakasabot ba ining binisaya nga tasal? Mo ni binisaya o evaluation. So hatagan tag evaluation, i-evaluate, timbang-timbangon unsaon pag mapiho yun. Ang atong mga maayong binuhatan samtang dinhi pa kita sa kalibutan. Mao ni ang kanang timbangon ta. This is going to be well, of course, murag dili na tingali hustong pulo nga timbangon, kundi ang pagtasal, evaluate. Okay? Now, ang si Ginoong Jesucristo, kita sayod na, siya ang foundation in salvation. Ug sa matag, kini, murag review lang niya, nga sa matag buhat natog mga maayong buluhaton, ingon nga mga magtotoo, as believers, dunay duha ka matang sa mga maayong binuhatan. Ang usa nini Diyos non nga maayong binuhatan. Ang kaduha, tawhanon nga mga maayong binuhatan. So ang Diyos non nga mga maayong binuhatan gitawag sa in English og divine unsa? Good. Okay? Divine good works. Okay?
o kining divine good works. Kanang resulta kini inunta byproduct kini sa paggamit sa pulong sa Dios sa magtotoo, okay? O sa mga magtotoo, inigamit nila sa mga una-una, mga kabubuton, mga tuyo sa Dios. Kini ilang gamiton sa pagbuhat niya ng mayong binuhatan kana mo resulta sa Dios nun nga mga maayong binuhatan, divine good works. O kini gitandi diya sa Korinto, gitandi kini sa gold, silver, precious stones. Okay? Mao na divine good. O kining matang nga kanang mayong binuhatan, mao ni matang sa mayong binuhatan nga pagagantihan. This is the only kind of good that is rewardable. Kasabot ka? Mora ni gantihan. Okay, mo ito si kaduha nga matang sa maayong binuhatan. Tawanon. Unsa man ning tawanon mga maayong binuhatan? Resulta kini sa paggamit sa magtotoo sa mga tawanon, kalibutanon nga mga unsa panghuna-huna. Sa pagbuhat ko nila na, mo ilang gamito ng mga tawhanong binuagan ng mga una-una. So, ang resulta, tawhanon nga mga maayong binuhatan. Sa Binisaya, human good works. Human. Tawhanon. O kinigitandi yapon sa Korinto, nga kahoy, kugon, dagami. O karon, mutano ko nimo. Kung mo nang duslitan, kining kahoy, kugon, dagami, imo bang kanang musanti ka ba o posporo baron o kanang lighter baron? Ang pangutana, masunog ba na o di? Masunog. Silaob ni. Unya, mo resulta sa unsa ugdaw. You see? So, dili makalahutay. It cannot stand. Ikumparar ni mo ditong Diyos nun nga mga mayong binuhatan. So, ang tawhanon nga mayong mga binuhatan, dili kini gantihan. Kaya may gantihan nga naugdaw man, napaig man. See? O na nga, tungod kay kahoy, kugo na gami man, o na, kumparar ka na. So, why ganti? Kung mao ni himuan o pagtasal dito sa judgment seat of Christ. Mao bitaw nang naay bersikulo nagaingon nga dunay mga magtotoo dito nga mga uwaw. Mga uwaw sila sa kanang resulta nga ipakita ra bagyo dito. Tingali si Ginoong Jesucristo moingon nga mumando sa mga anghel dito la duslite. Pumulahutay man na. Isi. So, mo na nga, di kinahanglan nato karon ang paggamit sa mga Diyos nun ng mga pangunahuna. See, divine viewpoint, manigayon sa English. Use divine viewpoint in order for you to produce divine good works, which are the only good works that are rewardable. Kasabot ka? Now, talking about fire, kalayo, ang Biblia, daghang mga kagamitan sa kalayo. In the New Testament, it's more on judgment. Sa bagong pakigsaan, mas daghan kinibahin og mga paghukom. Fire also refers to suffering. Naghihisgot po nibahin sa pag-antos. Now, niya punto, if any man's work can stand, sa ibot pasabot, makabarog ang iyang mga maayong binuhatan, mao na divine God, then he will receive his reward.
Ano yung giiwan nimo di padugay. Maura na'y gantihan. So makadawat ka sa imong mga ganti. Now, if any man's work will be burned, masunog, he will not receive his reward. Wala. Wala. Zero. Apa ninumdumi? God has prepared those blessings for all believers. Yandam na sa Diyos ang tanan. Alang sa tanang mga magtutuo. Apan, sa man niya paghatag sa maong mga ganti kon nangapaig lagi naugdaw. So I hope nasabtan mo na. Kaya ang gold, silver, precious stones, ang kanang pilak, bulawan ug mga malong mga bato, kini nagkaulugan nga ang maong magtutuo naga-execute, nagatuman sa dili kasagaran nga panginabuhing espirituhanon, the Christian way of life. You see? Kaya nagagamit man siya o sa mga pulong sa Diyos aron sa pagtuman ni ining kanang talagsaon nga panginabuhing espirituhanon. O kita mga magtuto nasayod na butang dunay duha ka mga power options, doon tayo duha ka kapilian. Power options ha, kini duha ni, duha ka power options, feeling of the Holy Spirit o metabolization of Bible doctrine. Okay? Dili ni kay kapilian, wala ta magaingon nga kapilian. Kini piliunon. Duha ni ka power options nga kinahanglan atong gamiton atong pilion o gamiton. Ang nag-una nini maong pagpuno kanato sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit, ug ang ikaduha mao ang pag-metabolize, paggaling sa doktrina sa pulong sa Dios. Mao ni duha ka power options. O ninumdum pabapuga sa tulo ka spiritual skills. Importante ni kani atong gipang hisgutan. Tuto ka spiritual skills. Nag-una gyud ni rebound. Kay pag-upisan. Ikaduha, Operation Z. Okay? O kini atong hisgutan kung taon sa taon Operation Z. O ang ikatulo mao ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem solving devices. Okay? Nainumdum pa ba kanining 10 problem solving devices as a review. Okay? Paglabas na po sa atong panumduman, ang nag-una gyud niini rebound. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Sunod, faith-rest life. Okay? Sunod, grace orientation. Sunod, ikalima, kanang doctrinal orientation. Kaunom, personal love for God the Father. Ikapito, impersonal love for all mankind. Ikawalo, inner happiness. Ikasiyam, personal sense of destiny. O ika na po ang imong pagkaokupado na ni Ginoong Jesucristo. Occupation with the person and character of the Lord Jesus Christ. Mo ni ang napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. I hope din na nimo makalimtan. Okay. Now, so atong i-review ha, nga ang kahoy, kugon o dagami, kini nagpasabot nga ang magtutuo, iyang sa likway. Wa niya panumbalinga ang pagtuman sa kanang the Christian way of life sa iyang kinabuhi. Wa niya magtuman. So,
Wa siya kadasig, wa siya gugma, wa siya gana, wa siya kainit. Unsa pa? Mayroon na siya, ako'y panahon na na. Kasi mo na resulta. So, ang resulta siya, magsige na siya buhat o mga mayong binuhatan, kana nahog lagi sa kahoy, kugo na kami. Duslita ni mo, daw na yun. Okay? So, mo na nga bantayan na to ingon ng mga Kristiyanon nga di tamahisok kamod ni ining tulo ka mga arrogance skills. Na itulo. Ikaatpang ni sa kanang 3 spiritual skills. Unya, sa pikas di ay, tulo ka arrogance skills. Number 1, self-justification. Number 2, self-deception. Number 3, self-absorption. Na, batayan na ito na. Di ta mahugan sa laang ining tulo ka mga arrogant skills. Now, wa gyud tay ikapanglipas. We have no excuse to fail ni ining atong pag-execute sa unique spiritual life. You see, there is no excuse for failure for every believer. So, we can either be winner believers or unsa, loser believers. It's a matter of choice. Isinarag yun na nato. Kung mo pili bata nga mahimong mananaog. Excuse me. O mo pili batas pagkapildiro. You see? Inumdum ka sa prinsipyo. Man is always a product of his decision. Produktor yun siya sa iyang decision. Nga kung di niya panumbaliwan ang kanang mga tulumanon o kanang kinahanglanon sa pagtuman sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi, then unsa? Loser believer siya. Believer. Diba niya? Ayaw yun na kalimti. Nga always believer na siya. Once a believer, he is always a believer. Okay? Di na matandog ang iyang kaluwasan. Once saved, always saved. Covered by the doctrine of eternal security. Karon, ang bahin sa iyang pagkinabuhi ni ining kalibutan ingon nga Kristohanon. Wa man siya pagpanumbaling sa kanang kabubuton sa Dios nga tuman siya sa plano sa Dios yung kinabuhi. Wa man siya mag-execute sa unique spiritual life. Kaya wala lagi siya pagpanumbaling. Okay? Kung nanay mo, dapit niya Bible study, man siya gawa ko'y panahon lagi anak. Busy ko kayo. You see? Mawala mong gina iyang dayon o baliban. Ang tinuod yun na, dili kay labihang bisihan niya, kung dili. O siya gana, o siya gugma, o kainit. See? So, resulta, he is a product of his decision. Pildiro siya nga magtotoo. Magtotoo, pero pildiro. O na mga ubang mga magtotoo, di na kaila kung siya magtotoo ba yun. Kaya nga naman, wala may makitang unsa, liho, o batasan, o mga sinultihan, wala. Why, kana di mo sibo na sa iyang pagkakristuhanon. Parihara siya sa pa siya maluwas. Tingali, mas grabe pa noon karon nga, magtutuo na siya. Hangtod nga musangko gina sa iyang pagpangutan na siyang ko, magkasabot niyong kinabuhi. Kristuhano naman ang tako. Mangutan na siya. Huwag na anay mga kanang suliran, mga gumunhap, problema nga moabot siya kinabuhi, panandita na ay mga
kanang katalagman bang may tabo. Okay? Nga agi o pagpanton na sa Diyos niya, disiplina. Mangutan na dahil siya, nga no man gihimo man ni sa Diyos nako. Why did God let this happen to me? Tiyaw mo na. Kada kong insulto sa Diyos. Kana nagpasabot, nagpaila gyud niya. Wa gyud siya alamag bahin sa Diyos. Kay negatibo lagi. Negatibo wa siya gana. Ang sao man niya pag kinabuhi sa unique spiritual life, ang sao man niya pag kinabuhi niya na fabulous, fantastic, sophisticated, kanang kulbahina, matang sa pagkinabuhi nga, Kristuhano nga, o masaya pagpanumbaling. Nisi, mauna. Mudayon, lagi na siya pangutan nga, why did God did this happen to me? Why me? You see, he's just displaying his ignorance of the truth. Nagiingon sa pulong sa Diyos nga, kung ikaw walay pulong sa Diyos, then you are a fool. Resulta ka sa imong desisyon. Okay? So, mao na, bantay yun dyan ining tulo ka arrogant skills. Kaya kini kong self-justification, kana bang mo, mga tarungan kasi mo kaugalingon, imong panalipdan ng tingali, imong dungog ni mo, apas, mo gawas mo yung tinuod. You're justifying yourself. Mao mo gud ni ako nga ibuhat mo na. So you are justifying yourself. Kaduha niya na mo, you are deceiving yourself. Pasabot imong gilingla imong kaugalingon. Kung katulog yun, awana. Ikaw ra sige una-una imong kaugalingon. Wala kay barumbaling sa uban. Ikaw ug ikaw. Me, I, myself. Unsa pa. Namo na. So, good type. Ikapangulipas. We have no excuse for failure. Sa matag magtutuwa. Matag magtutuwa. Every believer has no excuse to fail. So, again, we can either be winner believers or loser believers. Naroon na nato pagpili. Kaya ang labing tinuod na ay gahom sa grasya sa Diyos. Gahom. Like a rebound. Grasya man sa Diyos. Paagi man sa Diyos. Kag kita mahibalik unta sa itong pagkigambitay niya. Kaya naman ta sa kahimtang sa pagkamakasasala. I mean, nagkabuhat ng mga sala, personal sins. So, may gawas na sa plano sa Diyos. So, karon yatagan tao grasya sa Diyos nga rebound pag kanang kumpisal. Grasya man na. Huwag na igahom niya na. We have the power of rebound. O gawas pa niya na. We have all the divine assets na tatanan nga mga Diyos nung mga kasangkapan o kaayuhan nga gihatag kanato sa gitagana nato sa Diyos. So what ay excuse not to be winners? Sumot ka. So I hope na silsil na ginanimo. Now, di ba ako nanginan kagahapon nga ang atong panulundon, our inheritance, gidibusito na sa gitawag og escrow dito sa langit. Okay? Gahuat nato nga atong matuman ang tanan nga mga panginahanglan aron madawat nato kining maong panulundon. Our inheritance is deposited in an escrow in heaven, waiting for us to fulfill all the requirements to receive
our inheritance. Na kung pakyas kita, if we fail, ang panulundon only becomes what? Memorial of lost inheritance. Tiyan mo na. Handumanan na lang in taon. Handumanan sa pagkawagtang sa panulundon sa mga panalangin. Mga panalangin ba ni? Escrow blessings in heaven. So, let's go back. Okay, balik ro tayo. Rewind na to gamay. Whatever suffering nga itong kining matagbuan sa kinabuhi o kita anaas kahimtang pagkakarnal, then unsa? Kastigo kita sa Dios. Latiguhon mo kita. Kasabot ka? Only divine discipline. So, but if we are spiritual, kung natas kahintang spiritual, meaning we are free from any personal sins, okay? Any suffering we have, blessing, panalangin ka na. So I hope murag natinaw na yun na nimo, naklaro na yun na nimo sa imong kalag, na once we are spiritual, when we are in a state of spirituality, then kanang suffering, kanang pag-antos natong kanang atubang, kana panalangin, spiritual man ta. Kapag sa panahon nga natas kahimtang nga karnal, in a state of personal sins nga itong ginabuhat, wala to na i-rebound din, kanang suffering nga itong kanang atubang karon, gisinati karon, kana disiplina. Ayop nagklaro na nimo, ha? So, remember, ha? It is not because of sin that we are punished. Really. We are punished because we failed to obey the mandates. Tungod kita ng pakyas man sa pagtuman sa mando sa Dios, mo nang gidisiplina ta. Dili kay tungod sa atong mga sala. So it's not because of sin. It is because we failed to obey the mandates. Kasabot na magkana? So, kay ang 1 Corinto 3, 11-15, nagahingon na diha, no man can lay a foundation. Now, kini, paghulagway kini sa usa ka magtutuo nga kanang buhat ug maayo while in phase 2. Okay? Hulagway ni sa usa ka magtutuo nga nagabuhat ug maayong binuhatan samtang niya pa siya sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. So, it's either ang iyang production divine good or human good. Unsay kanang pagtandi nato sa divine good? Gold, silver, precious stones. Okay? Rewardable. Apan ang human good, unsa? Wood, hay, stubble. Kahoy, kugon, lagami. Kung duslitan ni mo na, sila ugdaw. Why ganti? Dili na magantihan. So, akong balikon, the only rewardable kind of production is what kind of good? Divine good. I hope na. Nasilsil na yun ni mong tinuod. Now, ninumdum ta atong kanang hinumduman yun niya. We are the only one responsible for what we produce. Kita ra gyud ang malubag. If human production, they are all wood, hay, stubble. Be burned. Masunog. If divine production, we will be rewarded
for all of that. Kay kini gitandi sa gold, silver, precious stones. So, niining bahina, at this point in time, kung ikaw nag-antos o naay pag-antos, if you are suffering, susihag yun ang imong kaugalingon. Examine yourself. If you are making use of God's assets or neglecting them. Kaya kung imo gineglect, well, may iba nakaresulta. But if you make use sa divine assets, na iba na po karesulta. So when God punishes us, sa diha nga mo, kanang kastigo ang Diyos, mo panton ang Diyos kanato, tungod kay because we failed to use any of God's mandate, then we have to rebound. Namaw na. Kinang gamito na to ang grasya sa Diyos, kagisangkap niya na to. Gisangkapan tagpaagi, aron makalingkawas ta sa unsa pagkakarnal. You see? So then, we have to rebound. Then move on. Dili kay mohonong lang kadiha. Kaya ang procedure good sa rebound. Rebound. Name your sins. Keep moving. Okay? So, ang una good din name your sins. Sunod, unsa? Kanang forget your sins. Ni ikatulo, unsa? Primero name, then forget. Ilubong na. Ano na lang nato na ilubong na kalimot yun. No, gawas ni anak. Kinahanglan mo padayon ka. You have to move on. Di kay mohunong lang ka. Human ni mo rebound. Mura dili. Kinahanglan ka mo move on. Pasabot ning move on nga magapadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. That is how to move on. Kay kanang kat-on naman po kagdugang aron imong ikaon sa imong ikagamit sa adlaw nimong pagkinabuhi. Di, kini nga itong kanang spiritual momentum is a moment by moment kanang process. Kaya kita magatubang man po mga suliran in a moment by moment po. Magatubang ta. Mientras niya taling kalibutan na mga suliran. You see? Mo ito'y giingon sa akong amigo, congratulations if you have problems, that means you are alive. Tinuod mga. That means buhi ka pa o na kay problema. So, ako maliko na yung punto din. When God punishes us because we failed to use any of God's mandate, then we have to rebound. Nang ito isugid, kupisal, itong mga sala, then move on. So that kanang maong kanang kastigo will become a fantastic blessing. You see? Sweets na dayon. Once nga mo-rebound ka, mausap dayon kanang imong kanang pag-antos ngadto sa panalangin. Nagkasabot ka ba? Ang patinaw nimo. So, okay, kita god nga mga Kristohano. Testingan magita, of course. Kung ikaw nagatubo na sa pulong sa Diyos, testingan ka. Kanang suwayan ka ba? Unsa kalig-una ang imong kanang nakatunan nga mga pulong sa Diyos, sa mga kamatuoran. So, inigabot sa mga pagsuway. Yes, 1 Corinto 10:13. Nagaingon ka na sa English. There hath no temptation. But pasabot na ang temptation. Testing. Pagsuway. There hath no testing which is common to man. Kanibang temptation
taken you testing which is common to man, but God is faithful, matinumanon, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Na kining temptation diya nga, there have no temptation. Sa Grigong pulong pirasmos, kining pulong pirasmos gikan from the original nga pirazzo. Ang buto sabot, nining pirasmos, to try to learn the nature or character of someone, so we will know the way. Sabot ka? Pagsuway nato to learn the nature or character of someone, so we will know the way. Now, God promised us, nagasaad ka nato, to give us testings for our own good. Alang sa atong kayuhan, to our advantage. If we wish to become winner believers na. Ako ito kang giingnan nga, ang Kristohanong pagkinabuhi dili ni duwa-duwa, dili ni ingon-ingon. It is a serious thing. Kay ang Diyos is dead serious to His word. Kasabot ka? Mauna nga, dili, mahimo nga imong, you consider the Christian life as murag ordinaryo lang, dili. Lahi ang pagkakristuhanon, the unique spiritual life sa mga Kristuhanon. Unique. Dili kasagaran. Mauna nga nagsaad ang Diyos kanato nga muhatag siya sa pagtesting nato, pagsuway nato for our own good, alang sa atong kayuhan. You see? Now, inomdubi katong kanang the doctrine of X plus Y plus Z. Kining X plus Y and Z, abot pasabot nini ang pagtuman nimo, okay? Your execution of God's protocol plan. Okay? Unya, kanang ayaw kalimot niya itong kanang 3 levels of spiritual growth. 3 levels. Tulo ka ang una nini, bata nga masuso. Kaduha, hingkod nga magtotoo. Ikatulo, hamtong nga magtotoo. O nang gitawag nato kini as just a memory aid, Operation BAM. BAM. Baby, adolescent, mature. Okay? Mo ni spiritual growth level ang so pangutan na imo ko galing hain na makadapit yan na napabagas pagka baby. Daghan mga magtotoo nga mga tiguang na sa edad, okay? Apan spiritually, bahin silang spirituhanong panginabuhi, naggamit pagbibiron, nagsabot pasabot. Kristohanon, mga tiguang na sa edad, apan wa man manggitubo, tuapas level nga ginganlag baby believer. Masuso, manahihog gainom pa sa gatas gamit ang bibiron. Mao na. Unyang ikaduha nga ang human sa pagkabata, ang pagkahingkod, adolescent. Nga, nagpadayon man siya sa pagtuon sa adlaw, hala, sige siya, tubo yun. Ang iyang kalang nagatubo na. Hangtod makabot niyang ikatulong ang which is our common goal of every believer, which is spiritual maturity. Mo na gitawag og capacity stage. Na nagka-capacity for life, capacity for blessings, capacity for love. You see? So, atong timanan ganito.
ato ni padayon ugma. Iyo kalimot sa pagsubay nini, sa sumpay nini, naron di ka mawa sa passing sa atong pagtuon ni ining tun-anan nga giuluhan of the doctrine of grace. Grasya. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining higayon nga among gipahimoslan o Diyos, imong gitagana kanamo ang among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dada kami pagbalik din ni ugma, aron kami makapadayon sa among pagtuon, aron kami magatubo spirituhanon, magkabot namo ang common goal of every believer, which is spiritual maturity. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.